Okay na? Ano tol? Pag-tiktok niya tol. Nanay mo tol. Oh! Hi guys! Magbalik-balik na sa Mig Live kay Gila Amy. Den! Den!
Ibiyaan tayo mo nila guys. Wala. Comment down below sa magpa-shoutout. Live rami karon kay laay kayo. Dara ko mga isda, guys ay puros gapi. Tara guys. Guys. Mga gapi. Tara guys. Mga gapi na siya guys, cute kaya na tanaw. Tignan namo. Mura na sila tilapia guys, anaon ra manuol. Guys. Nuol ra na sila. Pero nindot kaya na sila mga iko guys, oo. Oh no. Anad na sila nako guys. Gamay ra na sila sa una pero karon nanamo na. Mura ragod na sa mga chismosa guys na. Usaray mo istorya pero ila napo na. Sa napo kabuk istorya usaray tinuod. Duda-dudahan pag yun. Hiwi man tagnaong. So mag-lip tint pa ko guys kay lip tint pa ko kay laing kaya ko. Wait sa guys. Nara guys. Pink na. Balik na sad ko, magsamok-samok na sad ko sa inyong mga adlaw. Shout out ko ni Princess. Hi Princess. Comment lang mo, ikaw wow. Shout out ko ni Jerome. Sinsa na kay sa atong nang gasago itong kayo kay nag-rejuvenating man ta nga panit ng naong na to ng ak-ak. Pero sige lang. Pero may lang mo tanaw guys sa atong mga videos kay para malingaw mo. Damo pa kay may upload na videos nya na pamihimuon. Damo pamihimuon guys. Paghuwat lang mo guys. Abangan. So, ay magkapuol sa akong naong ha? Ha? Blue? Okay. Na. So, biyaan sa tamo guys ha, kadiyot kay napukoy kuwaw na. Ha? Ha? Kadiyot lang.
Tol. Yan, yung mga rin. Tol, i-open sa demo. Para 2 hours ba? Ha? Para 2 hours. Pagsug lang ba? Pagsug. Ha? Three point four hindi ko kahit. Hindi na mag-start. Barnats. Patawad ang pagsabuko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako. Ang kaya. Kasi ko guys, mukang-kaon sa makbang. Makbang. Red chili. Na pag-open. With barnuts. Hindi na guys. Ang pagkaon ani guys, para madugay imong pisyo. Sana abot ang pisyo mo na dugay mahurot. Ano pagkaon guys. Usa. Nga. Ang ka? Pagpangit. Nga guys. Shout out ni Princess. Shout out ko ni. Kisa ni? Shout out to kato atong mga kuan ba? Kaya magpa-shout out. Romeo? Hi Romeo. Abay Romeo. Huh? O among top fans nga si Kajun din kwarta. Ug si Patrick Adolfo. Hi bye. Ug si Ashley Sabilino nga wa na ni comment. Nangluod to guys. Kita mo gahapon. Og si ito si Koan si Alpuyo Alpuyo taga Maglahog si
isa total Si ka. Diomi. Edward. Diomer. Og ni Diomer. Hi Diomer. Diomi. Og ni Diomer, mamor mo gan. Suon guro mo guys. Aw mo guys. Suon guro mo. Man. Ko ba kon pero mo ko. Ngare ko mo lingi, ngare ang lingi. Amado Apuang. Oh. Ako ni Amado Apuang. Ayan ni Bal. Ni Aya. Ayan ni Bal. Ayan ni Bal. Pili mata ko ni mga. Umbot. All of you. Johan. You never miss me. You hear by my Ada aku main kata. Gak pernah lagi ini tukar oil. Uyang. Oh, di nakakuan. Naka-edit.
Shout out ni Patrick Adolfo. Ako na classmate. Okay. Okay.
Well,
Oh. Oh. Sige na. Ito. Oh. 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 Oh, yapit, duro. Ito naman itong sige na. Dito. Oh. Oh, hindi na. Ilaw, siya. Ilaw, si. May kakatira sa itin. Panguwat. Kuha, dire. Oh. Ami, dire las. Agpang. Agpang ra. Oh. Yan. Ah. Fifty minutes na. 50. Kaya. 49 pa day. 49 pa. Yes.
Kesahan. Sa kulayan ng isipan. Da. Da. Heartbreak.